inyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among gulangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Ginoo, daghang salamat nga hangtod niining mga taknaa gawas nun paghihapon ang kahigayunan pagsulti sa pulong sa kamaturan dinhi sa kanginan. Itugot munta nga kini nga programa o kini nga estasyon mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot munta Dios nga ang tanan nga nagapaminaw karon ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug unta sila o Dios imong pagakabigon nga magaduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Salamat nga imong tubagon o gihatag nga among mga pag-ampo pagadawato namo kini uban ang pagtuo tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo ug ako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ato ning basahon sir, maayong udto. Mag-text na lang midaan kay in town extra na lang ning among load 3 na lang unya mo mag-expire naman gud mi dili pa mi ka hibalo kung kano sa ang amo nga anak mo hatag sa amo og load kanuna naming nagsunod sa inyohang programa sir. Si Rosana de Aini ang inyong dugay na nga suki nga nagpaminawan sa inyong program. Okay, daghang kayong salamat Sister Rosana sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Well, patay basahon. Sir, mo-greet ko og happy birthday sa akong pinalangga nga asawa si Morina. Love, happy birthday. Salamat nga sa matag higayon nga moabot ko sa balay. Andam na ang panihapon. Salamat gyud sa tanan og hinaot nga padayon ang mainiton nga gugma. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat no unya kinsa ning imong asawa si Morena. Okay, nindot na nga ang asawa mo kuan mo atiman sa bana. Naay mga asawa nga wa na gyud gusto lang mo atimanon sa bana pero dili mo atiman sa asawa. Unya og dili na pud ikahatag sa bana ang ilahang gikinahanglan nga makita, awa na magpaugtas na. Pero salamat ning imong asawa kinsa ni Morena. Oh, salamat kayo Mrs. Ay mo bana imong giatiman kay dili lalim sab ang sitwasyon hinoon, dili sad sayon ang papel sa usa ka asawa dispanimay. Pero ang bana perting luuya, uwan init abog mga disgrasya mo ay duol kayo kay naa kanunay karsada nya mawa ra ang tanan tungod kay igabot na ang imong smile unya handa na naanay mga kuan naanay mga pag-agda nga mga unata naghuwat gyud kunimo unya dili kay kanini ang tulog-tulogan lang ang bana unya bungol-bungolan unya og dili na gani mahatag sa asa bana ang gustong makita wa na mga problema na. Salamat kayo Mrs. Morena. Okay na patay basahon sir ang amo nga gipaminaw kanunay nga programa sa radyo kining inyohang program
Pero usahay sir, kasabot mi nga ang yawa muhatag man sa gyud og babag ba aron nga dili mi makapaminaw kay ngano man gyud nga maatol na gani nga magpundok na mitanan sa pamilya mo burn out unya pasuyaon mi kay anha na mo balik og tingog og magkanta na sa katapusan magampo na. Salamat sa pagbasa sir si Norberto di ini ang inyong suki nga tigpaminaw. Okay brother Norberto murag ko dugay-dugay na gitang wa na magka-text ang malipay unta ko nga makontinue to ang atong text kay aron nga ma-refresh ang mga butang nga atong nasgutan dati no naay atong mga kaygalaan nga gusto silang mag-Bible study unya through cellphone call mo na nga ato sad pasalamatan ang nag-donate sa ato og load ang matagaan ra gihapon og kahigayon na ng ato nga cellphone ministry. Okay, salamat brother. Okay, napatay basahon. Maayong hapon kaninyo pastor. Kami naami sa Victory Baptist. Among nabantayan nga dunay pagkalahi ang inyuhang mga pagtudlo kung ikumpara diri sa amoa labi na gyud sa Sabat, Ten Commandments o sa dietary law. Dagko kayo og kalainan og hinay-hinay mi nga nagsusi kung unsa gyud ni katinuod. Salamat. Okay, salamat pod. Atong mga kagalaan nga mga Baptist labi na nining nag-send sa Victory Baptist no naamay kita og Hana Baptist, Fundamental Baptist, Bible Baptist, Nay Baptist. Very good. Daghan man kay murag pila mo ka 47 mo ka grupo sa Protestant no. Unya salamat kayo. Last text nga akong basahon. Sir, manguta pangutanan ni so dili lang usa tanan ni. Okay, si Brother Libby sa dili pa iban og pipila ka mga text message sa cellphone mas may siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kun diin ning dapita mga nasura o dapita sa kalibutan naga sunod o ang atong mga viewers. Brother Libby. Okay, dugang salamat Brother John. So mayong gabi sa atong Okay, mayong gabi sa atong tanan karon kutob sa naminaw karon o naglantaw sa FB atong gina-welcome sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope. Makahimo na mo higala sa pagpadala og mga mensahe pinaagi sa pag-text namo ni Brother John kana namoy mga importanteng mga messages. Nya pwedeng ari mo moagi sa atong comment section sa Facebook live nato sa DYCM Bugo Adventist no kay panahon na nga atong basahon alang sa atong mga follower atong mga viewers sa Facebook palihog ato gihapong i-share mahigala ang ato nga program parang daghan ang makalantaw o makapamati sa mga pulong sa Ginoo labi na sa mga pangutana nga ato nga gitagaag pagtubag dinhi sa ato nga tulumanon sa radio. Okay, dito maglangay ako ning basahon ning pipila ka mga messages nga atong nakita dinhi sa screen. Niya si Brother Ropino Moreno, Brother Nuipi Moreno. Ang iyang mensahe, good evening kapaglaom sa tanang nagatan-aw sa Jesus is Our Hope. God bless you. Okay, salamat Brother Nuipi. O niya pod si Ayan Dines Claro Samson. Ayan Dines Claro Samson. Nag-send po siya rinig tulo kakamot nga nag-pray but ipasabot nga nagampo sila alang sa ato nga programa. Niyasad si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Levi og sa tanang mga kaigsuunan nga nagasunod og nagaview ning programa. God bless sa tanan. So God bless also, no? Okay, ato ning dalikatan paglili, ato ning pulipilihon ang pikas nga screen, ato ning tan-awon ang mga
love sa ato nga programa niya si Kiana Faith Etang, niya sad si Lemuel Sanchez, ato sa nakita si Ken Nika Tricia Son, niya sad si Vanessa Velches de los Santos, Ronaldo Bragat, niya sad si Jimelin Gomez Tikling, niya mga nag-like, ni asad si Brother Opino Moreno, si Jibni Jerez Malati, niya asad si Ayan Dines, Claros Samson, Karin May Di Parini, niya asad si Ginaline Lumuntad, Jan Moses Rosalihos Poyot, o Brother Ronilo Etang. So mao ni atong mga nakita din higala screen. O niya ni ay mensahe si Karen May Di Parini. Ang iyang mensahe, maayong gabi. So good evening also Karen May Di Parini. Salamat sa imong pagpakig-uban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, makahimog yapon mo igala sa pag-send kay panahon na nga atong pagbasahon ang inyong mensahe nga inyong gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga ato nga tukion karong gabihona. Niya day si Vanessa Velces Pod de los Santos, nakig-uban nato ang wife ni Brother Roger. Okay, Brother John. Okay, dagan salamat Brother Libby, no? Kay ato ning tagaan og atensyon kining gi pangutana dinhi sa ato. Kinini ang salamat kaayo kinini sa inyo ha, brother, sister, sa inyo nga pagpaminaw diha nya lipay ko nga Mr. and Mrs. Guday mo na inyong mga bata pero lang ang inyong ika-primerong anak o ikaduha tungod kay naminyo na di na ninyo pirmi gyud ikauban, pero may panahon gyud nga inyong ikauban maatlan nga naa sa inyong panimay, no, muduaw nya. Salamat gyud kaayo sad, pero di bali na ha? Ang importante nga kamo gyud maminaw kanunay sa pulong sa Ginoo. Ato ning basahon, good eves kaninyo sir. Sa panahon ni Kristo gipatay siya sa mga tao nga duol niya, kay ang mga Hudiyo rasa nga nagpakatao si Kristo. Duol ba ang tao sa Dios nga mialagad sa Dios? Unsay pagtagad sa Dios sa tao, nialagad niya apan wa mosunod niya. Okay, daghang kayong salamat, no? Nindot kayo ning nindot kayo ning pangutana ha. Wala kong balikan, good eves kaninyo sir. Sa panahon ni Kristo gipatay siya sa mga tao nga duol niya, kay ang mga Hudiyo rasa nga nagpakatao si Kristo. Duol ba ang tao sa Dios nga mialagad sa Dios? Unsa may pagtagad sa Dios sa tao nga nialagad niya apan wa mosunod niya. Okay, daghang kayong salamat, no? Aning pangutanaha. Duol ba sa Dios ang tao nialagad sa Dios, ug unsa may pagtagad sa Dios sa tao? Sa aning iyahang kuan sa tao nga nialagad niya apan wa mosunod niya. Mao ni ang nindot og tahom kaayong pangutana, no? Okay, Brad. Kung lauman tong imong gisaad hang kuan kay nakatikstiks man tag kadali, ako tong lauman tong imong gisaad nga duna pa kay pangutana nga moabot diri, ikalipay na ko na, no, nga ang imuhang kuan, ang imuhang pangutana nga moabot dire. Well, kung ato ning tan-aw dinhi mga kaigsunan, kinini ang nagsulti dinhi kay unsa may pagtagad o duol ba sa ang tao sa Dios nga mialagad sa Dios, ug unsa may pagtagad sa Dios sa tao nga mialagad niya pero unsa ning iyang gikuan dinhi tao nga unsa ni unsay pagtagad sa Dios sa tao nga wa ni alagad niya wa ni alagad niya apan misunod niya.
Mo nini ang panahon na gyud no. Ani alagad kang Kristo, may alagad sa Ginoo, pero wa mosunod sa Ginoo. Unsa maning mga butangan nga gidumilian sa tao, nangalagad man unta siya sa Ginoo, pero nganong wa mosunod sa Ginoo? Nag-alagad sa Ginoo pero wa mosunod sa Ginoo. Unsa maning mga bahina nga kanunay gidumilian sa tao, way lain ang kasuguan gid na sa Dios. Tinuod nagampo Ginoo, nagsimba Ginoo, nag-alagad sa Ginoo, pero gidumilian gid nila ang pagsunod dinha sa dinha sa kasuguan sa Ginoo. Unya kung atong basahon dinhi sa Exodo kapitulo 20 versikulo 6 nagingon, ug nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang silinibo kanila nga nahigugma kanako ug nagabantay sa akong mga sugo. Tandaan nato ha, ang gisulti dinis Ginoo ug nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako ug nagabantay sa akong mga sugo. So dinhi giila sa Ginoo nga kanang tawhanaa nahigugma kaniya kung nagabantay sa iyang mga sugo. Sa laktod paggasulti, pagkanang tawhanaa wa magbantay sa mga sugo sa Dios, nagpasabot nga wa na mahigugma sa Dios. Si Kristo namulong na sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So mao ni ang gisulti. Karon kung ato nga basahon, unsa man ang pagtagad sa Dios, no? Mao ni ang gikuano, unsa ingo dinhi, unsay pagtagad sa Dios sa tao nga nialagad niya apan wa mosunod niya. Pamati iragod ko ni ang gihisgutan, brother. Sa gikaingon ko na, brother, ha, kanang naamang gikay gisaad nako nga duna pa kay pangutana unya ikahuman pagtubag aning pangutana hulaton kuna, no? Unya niya sa Isaias 29:13 ingon niini ang gisulti, no? Ug ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako ug pinaagi silang baba ug pinaagi silang mga ngabil na nagpasidungog kanako. Apan gipahilayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako ug ang ilang pagkahadlok kanako mao ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Kung atong hunahunaon ug pamalandungon pag-ayo, gideklarar sa Ginoo kining klasihas mga tawo nga sa atong kapanahunan sukad pa kaniadto duna di ay gyoy mga tawo nga nagpakita sa ilang pagkabalaan ingnunta ug ang pagkadiosnon, pero taliwas sa gustong makita sa Dios diha sa ilang pagkadiosnon ug sa ilang mga pagpangalagad. Nganuman nag-ingon dinhi nga matud pa sa ato nga gibasa, ug ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga mga katawhan na nagpaduol kanako apan og ingon nga kini katawhan na nagpaduol kanako ug pinaagi silang baba ug pinaagi ilang mga ngabil na nagpasidungog kanako apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako kay ang ilang pagkahadlo kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Yes, tinuod na nga lagad kining mga tawhanaa sa Ginoo. Kining mga puntuha makita nimo nga sila mga Dios nun, mga masimbahon sa Ginoo. Pero taliwala sa ilang pagsimba ug pagkamainampuon diya sa Ginoo, nahalo kanang mga pagtulunan o kasuguan nga iya sa tao, meaning dili iya sa Dios. Balikan ragod nato niyo, ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan na nagapaduol kanako ug pinaagi silang baba ug pinaagi silang mga ngabil na nagpasidungog kanako apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Akong balikon, kining mga tawhanaan na nagsimba, nag-alagad, nag-ampo sa Ginoo, pero pinaagis lang ba og ngabil nagpasinungog sa Ginoo, pero gipalayo nila ang ilang kasing-kasing diha sa Ginoo kay ang ilang pagkahadlok sa Ginoo
mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Mauna nga kun ang tao dili magsusig yun sa kamatuoran, kung atong tan-awon makita nimo nga sila mga Diyos nun o mga alagad sa Diyos, apan di ay matud pas Ginoo, halayo ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Diha sa natad sa pagpangalagad sa Ginoo, nahalo ang unsaman mga pagtulunan ang kasuguan nga iya sa tao, ug kay nahalo naman lisod na sa tao mapansin, lisod na sa tao makita, ug lisod na sa tao nga sundon ang kasuguan sa Dios, kay diha sa ilang pagtuo, pagsimbag, pagampog, pagpangalagad sa Ginoo ang nagapatigbabaw, mao naman ang iya sa tao. Unya gingon na Ginoo nga matud pas Ginoo nga ang ilang kahadlok kanako mang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo diha kanila. Unya unsa may pagtagad sa Ginoo ni anang mga tawo naa nangalagad tuod na sa Ginoo pero wa magsunod sa Ginoo. Kung atong basahon ang Proverbio 28:9 nagingon, kadtong nagpalingog-lingog sa ilang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang pag-ampo mo'y usa ka dulomtanan. Wow! Ha? Makita nimo nga ang tao nga nagpalingog-lingog, ha? Sa pagpamati sa kasuguan sa Ginoo, bisan ang iyang pag-ampo mo'y usa ka dulomtanan. So diha sa pagpangalagad sa Ginoo, ang gusto gyud unta nga makita sa Ginoo diha sa tao, samtang siya nagampo, nagsimbang nangalagad, ang gusto untang makita sa Ginoo diha sa tao nga ang tao musunod sa sugo sa Dios. Pero giunsa naman hinuon ang sugo sa Dios? Gibiyaan ug unya pinaagi na lang sa baba ug mga ngabil, nagpasidug sa Ginoo pero layo ra ang ilang kasing-kasing diha sa Ginoo. Motong ang ilang pag-ampo ginadumtan sa Ginoo. Maong ang ilang mga baba ug ngabil nagpasidungog sa Ginoo pero nalayo ang ilang kasing-kasing sa Ginoo, kay ang ilang gisunod mao man ang sugo sa tao. Ug kay sugo na sa tao, natural nga ang sugo sa Dios, dili na nila mapansin pa, dili na nila sundon. Mao man bitaw gisgutan sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 7 ug 8, mao ni ang gihisgutan sa Marcos 7:7 ug 8, ha? Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. So mao ni brother, nga naay pag-ampo gidumtan sa Ginoo, naay mga Dios nun pero nalayo ang ilang kasing-kasing sa Ginoo, diha sa ilang baba ug ngabil na nagpasidungog sa Ginoo pero nalayo ang ilang kasing-kasing sa Ginoo, tungod kay ang ilang pagkahadlok sa Ginoo mao usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. O mao na ang ihinungdan. Unya ang ilang pag-ampo matud pa dulomtanan. Adtong taong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo maoy usa ka dulomtanan. Naay mga pag-ampo karon nga ginadumtan sa Ginoo, ikalipay gikaymuot. Nagtuo mo tungod kay nagampo mo des Ginoo, gikahimot na sa Ginoo? Wala nga naman, kay taliwala sa inyong paggamasimbahon, paggamay ng puon des Ginoo, inyo mangyong gisupak ang sugo sa Dios. Mao na ang gisgutan sumala sa Marcos 7:7 ug 8, nagingon kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ila man gipanudlo gipakadoktrina ang mga pagtulunan nga iya lamang sa mga tao. Muna nga daghan rong nangalagad sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo, nagampo sa Ginoo, pero ang gisunod dili na ang iya sa Ginoo kung dili ang iya sa tao. Karon kung ang tao sa iyang pagpangalagad nagsunod na sa sugo sa tao ug wa na des Ginoo, unsa may gipahayag niya nas Biblia? Kung imong basahon ang Marcos 7:8, nagingon, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong gisunod ug ginahawiran ang pagtulunan nga iya lang sa tao. Karon ang Dios nagtudlo sa tao nga mga lagad niya musunod siyang kasuguan, pero niya mga tao nga nagtudlo pagpangalagad des Ginoo pero dili na musunod sa kasuguan. Nganuman, ha? Tanawar gud ninyo dinis bugo na daghang magwali. Ako nakadungog mangyud ko. Kana kuno mo ingon nga nagtuman sa kasuguan, ang gigamit ha, los-los nimo, di gani ka kasunod sa sugo sa imong asawa, ang sa sugo na diha sa Ginoo, ang way makatuman niya na. Pero naklaro na Ginoo sa gisultis bala ang kasulatan
nga sa atong kapanahonan adunay daghan nga mga pagpangalagad sa Ginoo, pero taliwala anang tanan ilang gisunod ang sugo sa tao, gisalikoy ang iya sa Ginoo. Unya ang gingos Ginoo, kawang lamang ang ilang pagsimba nako, mao ni gisultis Ginoo. Sa kapanahonan ni Kristo diha na ning daan, dili kay sa ato ng kapanahonan lang karon. Diha na ning daan nga dunay mga tao nga nagpangalagad dinha sa Ginoo, pero ilang gisupak ang kasuguan sa Ginoo. Nganuman una, wa na sila magtudlo nga sundon ang sugo kay wa kunoy makatuman ana. Unya kung atong tanaw ni sa kapanahonan ni Kristo, ingon niini ang na-encounter ni Kristo, mga tao ning mga Dios nun pero wa nagsunod sa sugo sa Ginoo. Sumala sa Mateo 15:1-3 nag-ingon dinhi o kang Jesus dihay miduol nga mga parasiyog mga iskriba gikan sa Jerusalem nga nag-ingon, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan? Kay inig pangaon dili man sila manghunaw sa ilang mga kamot. Sa kapanahonan ni Kristo adunay mga tradisyon ang mga Hudiyo, dunay balaod sila gawa sa balaod Ginoo nga kining balaod gitawag nila og Misna Law. Usa sa ilang mga tradisyon, mga kabilin-bilin sa mga katigulangan nga dili gid sila mukaon sa mga pagkaon ug dili sila makapanghunaw sa ilang mga kamot. Mas labing gani yung maayo nga og mukaon ka manghunaw gyud ka sa imong kamot kay kalain mapud na mukaon kag nga wa ka panghunaw, kalain mapud niana. Pero ang punto gani din higala, ang imong tan-aw dinhi kining mga Hudiyo giila magud nila nga nahugawa na nakapahugaw sa tao kung mukaon sila nga wa sila makapanghunaw. Sa atong kami si Brother Libby sa among pagbiyahe-biyahe, naay panahon nga anha rami sa makakaon sa mga kananan, naay mga kananan nga wa naggamit og kutsara og tinidor nay plato, ang gigamit plastic gloves. So dili ka na manghunaw pa kay mulargo na malangkag suod sa imong kamot dito sa plastic gloves. Sa panahon pa ni mga parasiyog iskriba, bisan ingon ni ani ang sitwasyon pero wa ka nang hunaw, ila nang giisip nga nakapahugaw na sa tao, munay balaod nga iya sa tao. Tungod niini si Kristo sa diyang ilang gipangutana kay nakita naman sa mga parasiyo nga kininiang og mga iskriba nga wa na musunod traditionally ang mga tinun-an ni Kristo. Busa nangutana sila, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan kay inig pangaon dili man sila manghunaw silang mga kamot. So meaning nga kining mga tawo naa ang mga sumusunod ni Kristo wa na nailawom ni ining balaura, mangaon na lang sila nga wa dili nagisunod ang mga tradisyon nga iya sa mga katigulangan. Unya si Ginoong Hesus nangutana siya, kanila mitubag siya nga nag-ingon, ug ngano ba usab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga makakalagdaan? Meaning nga ang kasuguan sa Dios nag-exist gihapon sa panahon ni Kristo. Pero ni ay mga taong magwali-wali na as mga daplin sa karsada, imbis tudluan ang tao sa pagsunod sa kasuguan sa Dios, isingit gyud hinuon nga dili gid na sundon kay way makatuman niya na. Pero ang gisultis Ginoo sa kapanahunan ni Kristo, niadtong mga taong wa na nagsunod sa kasuguan sa Ginoo, ingos Ginoo, ngano bang inyo mang lapason ang kasuguan sa Dios aron lang pagsunod sa inyong mga kabilin-bilin nga mga kalagdaan? Karon kung ato nga tan-aw dinhi mga kaigsunan, sumala sa gihisgutan nini sa 32:9 sa Isaias, mo ni ang gihisgutan nag-ingon dinhi sa 32:9, mao ni ang gihisgutan dinhi sa maong bersikulo og ato ning patalinghugan 32:9 nag-ingon dinhi 39 ingon ini matud pa dinhi sa maong bersikulo ngag-ingon dinhi, kay kini mao'y usa ka masinupakon nga mga katawhan, bakakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Hioba. Mga unsa ning mga tawo naa?
mga masinupakon nga dili mamati sa kasuguan sa Dios. Tinuod nangalagad sila sa Dios, tinuod nagsimba sila sa Dios, tinuod nagampo sila sa Dios, pero taliwala nining tanan ilang gisupak ang kasuguan sa Dios. Kay moingon didto ramanas Israel. O gunya, matud pa sa atong gibasa nga kini nga mga katawhan, matud pa sila mga masinupakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Karon, garantiya na bagyod na nga nakapahimuot ka diha sa Ginoo, kay nagsimba ka, nangalagad ka sa Ginoo, nagampo ka, garantiya na bagyod na nga diha maluwas ka, taliwala sa imong pagkadyos nun, taliwala sa imong pagkamasimbahon, taliwala sa imong pagpangalagad, unya wa ka nagsunod sa kasuguan sa Dios. Ni ay pamahayag ni Kristo sumala sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21 sangko na sa 23. Nagingon si Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. O niya usa taha ato sa aning hunungan usa kay kalo man ni. Kung imong tan-awon, dili di ay ang tanan nga mga nangalagad sa Ginoo may kahigayunan nga malangit. Tanawa ang punto sa sinultihan ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Busa dili na garantiya kay nagsimba, nagampo, nagalagad ka sa Ginoo, okay na. Unya, wa nimo sunda ang gisugo sa Ginoo. Naningon dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Mao ni brother ang imong paninguhaon kung imo na ba nga gisunod ang kabubuton sa Dios, ug ang Salmo 48 ang kabubuton sa Dios mao ang kasuguan sa Dios. So inyo bang gisunod ang kasuguan sa Dios? Taliwala sa inyong pagsimba, pagampo, pag-alagad sa Ginoo. Kay basin kung wala na diha nining mga puntuhan, ining mga bahina, angay na mo nga magmata. Nga naman, kay ginatudlo manggod nga dili ng tao ana mo sunod didto ra na sa Israel. Wa tay labot nga na. Unya karon ug imo nagyud na nga susihon sa ila, di man gid sila magapamatuod ni ana. Tan-awa ra gud, panid-i ra gud, paniid lang mo. Halimbawa, inyong pastor, unya naay laing membro, kamo o ang inyo kamong mga membro na inyong pastor unya naay laing tawo nga kuan kinini ang nagbasag Biblia dili kaubas yung pundok. Panid-in ang inyong pastor, di ba karniro gyud kay tan-awon? Wala gyud nay problema. Pero tan-awa og kamo na lang diha sa simbahan nga mga membro, grabing makasaksak pag-ayo, grabing makatampalo pag-ayo. Pero na gani mo mga membro unya naay laing pastor, laing tao nga nagbasa pug Biblia nga dili sakop ninyo, wa ginay problema, ikaistorya ang inyong pastor. Pero kamo na lang grabe gina. Ngano man tungod kay gusto niyang palig-unon o palaumon mo sa bakak. Bakak magyud na kay sumala sa Juan 2:4 siya nga magaingon ako na kaila kaniya apan wala magbantay siya mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Pag ang tawa na gani magsunod magtumasugo, bakakon gyud nang tawhana ug walay kamatuoran. Sumala na sa Biblia. Karon atong balikan. Sa adlaw unya sa katapusan taliwala nining mga tawo kay ang imong pangutana brother, unsa may gisultis Ginoo ning mga tawo nangalagad sa Ginoo pero wa magsunod sa Ginoo? Kini mga tawo na nangalagad biya ni sa Ginoo. Pero sa adlaw unya sa katapusan unsa may imuhang makikita unya nga nagdahom sila nga maluwas sila unya dili di ay. Kung imong basahon ang Mateo 7:22 nagsulti, niadto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako Ginoo Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Dili na basta-basta nga butang nga pinaagi sa ngalan sa Dios makahimo ka og mga pagpanagna propesiya. Tandaan ninyo na unya nagingon og nagapagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. Dili baya na iyano nga butang, dili na gamay nga butang
ang iyang nahimo nga taliwala siyang pagtuo, pagsimba, pag-alagad, pag-ampo sa Ginoo, iya nang mahimo ang pagpagula sa yawa. Gipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Tandaan ninyo kana. Unya ang sunod nagingon, og nakahimo kami daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ginamit ang pangalan sa Dios, gipagula ang mga daotang espiritu, ang mga yawa, og unya mga kaigsuonan, ginamit ang pangalan sa Dios, gihimo ang daghang mga milagro, kinsabay naghuna-huna, kinsabay nagdahom nga kini silang mga tawhanaa dili iyas Ginoo. May nakita bitaw ko sa TV, no? Na ang programa yung Oras ng Himala. Unya may makita sa gihapunta nga igwara lang iniglihan igwara ang mga tao magsapaw-sapaw, murag magsanardinas, mga tumba sila. Nagpakita lang nga adunay gahom nga gituoan og yunahuna nga kiniiyas Ginoo, mga kahimog daghang mga milagro. Pero katingalahan og kahibulungan na nganong nagpasidaan-daan si Kristo, dili tanan nag-ingon Ginoo makasulod sa ginas langit kundi ang nagtuman. Tungod kay dili ang sukdanan sa paghimo nimog milagro, panagna og pagpagula sa mga yawa, husto ka na, insakto na. Mao nang gisgutan sa City 23 sa Mateo nagingon, niadto unyang adlaw magaingon ako kanila, pahawa kanako kamong mga mamuhat og dautan, kay wala ko kamo igkaila. Sa unsa man nga punto nga giilas Ginong mamumuhat sila og dautan, nga nakahimo sila mga milagro pinaagis ngalan sa Ginoo, gipagula nila ang mga yawa tungod sa ngalan sa Ginoo, gihimo nila ang mga propesiya, mga pangnangna tungod sa ngalan sa Ginoo. Pero nganong giilaman sila sa Ginoong mga dautan o gipapahawa man sila tungod kay sila wala magsunod diha sa kabubuton sa Ginoo. That's why nagingon ang Mateo 7:21, si Kristo ani ang namulong, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga anaa sa langit. Og ang Salmo 48, ang kabubuton mga kaigsunan mao ang kasuguan sa Dios. Musa brother, ang imuhang panguta, ang imo diring text, yes, sakto ka nga si Kristo gipatay sa mga taong duol niya, kay si Kristo diha man sa rasas mga Hudiyo nagpakatao. Og unya ang tao ba duol ba diha siya nangalagad sa Ginoo? Yes, duol siya nga nangalagad sa Ginoo. Pero unsa may pagtagad sa Dios sa mga taong nangalagad sa Ginoo pero wa nagsunod sa Ginoo, mauto ang atong gipanghisgutan sa adlaw unya sa katapusan, bisag unsa pay ilang nahimo nga mga milagro pagpagula sa yawa, nga wa sila nagsunod sa kasuguan sa Ginoo, ingnon sila sa Ginoo, pahawa kanako kamong mga mamuhat og dautan. Nagpasidungog sila sa ilang baba og ngabil diha sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, pero gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan sa Ginoo. Nagampo sila sa Ginoo pero wa magsunod sa kasuguan sa Ginoo, mga dulumtanan. Nagsimba sila sa Ginoo pero wa dawatas Ginoo, mo nagingon kawang lamang ang ilang pagsimba nako. O gunya tungod niini matud pa sa City 8 Marcos, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug mao'y gisunod ninyo ang mga pagtulon-an nga iyas tao. Higala, nagampo ka ba sa Ginoo karon? Nagsimba ka ba sa Ginoo karon? Nangalagad ka ba sa Ginoo karon? Kung imo ka nang gihimo ang katapusan nimong pamalandungon, kung imo bang gisunod ang kasuguan sa Dios. Kay kung wala kining wa nimo sunda, mauna nay tumana karon aron mahimo kang kumplito diha unya sa pagbalik sa Ginoo. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot o pagpatin-aw ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning basahon kining atong nakita din sa screen. Okay, nakig-uban nato karong gabi na si Rhea Sumalinog. So good evening Sister Rhea o Sister Mercy dia, imong manghod Sister Rhea. Good evening siya ni dong sincere karong gabi na ni Rachel dia karon, mga silingan nyo diha sa Mabuli nga naminaw, welcome. Anya ni good evening Kuya Libby and Kuya John watching from Mabuli. Niya sa di James Laloses,
Good evening, kapaglaom. Ato pong nakita din si Charito Elaida Sotilo, si Brother Tato ni. Ayong gabi mga brother, akong i-greet ang mga kaigsunan nga permi silang naminaw sa inyo kada gabi ni Escamotes Island, aniya ni taga Rizal, puro Camotes. Sila si Brad Berting Andriano og ang iyang pamilya. Salamat sa pagbasa. Naglanog-lanog punta karon diri sa Kagkagan, puro Camotes, og sa ako usab nga mga silingan dira nga naabot sa tingog ning trompa. Lanog-lanog ng imong trompa diya, Brother Tato, no? Salamat kayo nga doon na kay kasibot sa pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa imong mga silingan. O niya pod si Brother Jerry Nailon nga nagpuyo pos na Ilon Bugo. Good eves, Brad Lib, Brad John, God bless us all, and God bless to viewers, and God bless to all listeners. Okay, ato ni delikatan pagtan-aw ang mga nag-like o nag-love sa atong programa. Nabasa naman to nato ganiha, pero ang kining wa nato nabasa atong basahon ni si Brother Gerardo Labitanya, Brother Luloy. Dade, salamat dade nga nakita gid ka karong gabi na nakabiyo sa atong programa. Miss you na sa imong mga message dade. God bless nimo og sa imong pamilya. Okay niya sad si Bing Punay. Nakiguban sa nato si Sister Judith Pipito Baring Store. Okay, ato rin tanawon mga nag-love. Niya si Nisebel Villaganas Necesario. Mas bati ni Hilutungan. Pangusta niya ko ni Papa o ni Mama ni mo, ma'am. Salamat sa inyo diha. Niasad si Oliver Kin Gijin. Nakita po nato si Milda Osabel Boratso. Niya po si Roslyn Mainit sa Germany. Jerry Nailon. Niya po si Larry Junior Onay. Si Jaja Aligado Nolia. Niya po si Erwin Juanes. Okay, niasad si Roxanne Kinson Diniay. Okay, mao ni ato mga nakita higala nga nahinugang nga naglantaw sa ato nga programa. Palihog ra gud badyo no gotro og basa atong pangutana. Okay, mao ni ang iyang kuan Brother Libe, mao ni ang iyang pangutana. Good eves kaninyo, sir. Sa panahon ni Kristo gipatay siya sa mga tao nga duol niya. Kay ang mga Hudiyo rasa nga nagpakatao si Kristo. Duol ba ang tao sa Dios nga mialagad sa Dios? Unsay pagtagad sa Dios sa tao nialagad niya apan wa mosunod niya. Okay, salamat no ang poem kid ana nga pangutana sa tumoy. Unsay giingon ni Ginusos niya atong unsay atong pagtagad sa Dios sa tao nga mialagad niya pero wa mosunod niya. Nag-alagad kunuhay pero wala magsunod kaniya. Ang taong mag-alagad si Ginuhigala na kondisyon. Sa Juan 12 versikulo 26 nag-ingon si Ginusos dinhi, kung kinsa ang moalagad kanako, kinahanglan magasunod siya kanako, og diin gani ako ang akong alagad atoa usab didto. Kung kinsa ang moalagad kanako, ang amahan magapasidungog kaniya. So naaday kondisyon, kinsa kadtong tao nga moalagad sa Ginoo, kinahanglan mosunod sa Ginoo. Mutuman sad.
Pero nag-alagad si Ginoo kunuhay, wa ning sunod na ang pagtagad sa Ginoo na layo riyo gayo. Ngano wa man mo sunod niya. Ang gusto sa Ginoo nga moalagad ganita musunod taniya. Naingon si Ginoo og diin gani ko ang akong alagad tuwa sab didto. Karon maghisgota og sugo. Ako ning gitan-aw og suway sa Google higala. Gipangutanan nako ang Google, what is the meaning of serving God? Gipangutanan nako unya ang tubag. To serve God, abantay ha? To serve God means to do His will, and it includes doing what He commands us to do. Tiyan mo na ho? Klaro ha? Ang pag-alagad sa Dios nagkahulugan kini nga atong gituman ang iyang kabubuton. Tuman ditas kabubuton. Nag-alagad gitas Ginoo kunuhay pero wa ta nagtuman siyang kabubuton. Na di na tinod nag-alagad. Istorya lang na. Kanya ingos na nini. And it includes doing what He commands us to do. Og naglangkob kini sa pagbuhat, sa pagtuman sa iyang gisugo kanato nga atong buhaton. Naglangkob ining pag-alagad si Ginoo, pagtuman sa kabuton o pagtuman pagsunod sa mga kasuguan sa Ginoo. Muna siya. Ano giusan nini nga, it is not enough that we mentally recognize that there is a God. We must do what God commands us to do. O dili din na igo nga nakailatas Ginoo nga dunay Dios, dili na igo. We must do what God commands us to do. Kinahanglan kita maghimo, magtuman sa mga sugo sa Ginoo kanato. Niya pag-verse gibutang. In John 10:27, Jesus said, "My sheep hear my voice and know them. I know them and they follow me." Ingon din ato nabasa nga sa Juan 10:27, si Ginoo na ingon, ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog. Ako nakaila kanila kay sila magasunod man kanako. Mauna ang taong nag-alagad si Ginoo, naminaw kas pulong si Ginoo. Nag-alagad gani kuno ay kas Ginoo pero wa ka maminaw sa pulong si Ginoo. Na di na tinuod alagad kag tinuod pa ka nag-alagad si Ginoo, mahigugmaon tang maminaw sa pulong si Ginoo. O niingon ito nabasa, my sheep ang akong karniro nagapatalinghog sa akong tingog. Ingon ang Dios, ako nakaila kaniya. Ang Dios sigala nakaila kung kinsa tong tinuod nga tao nga nag-alagad niya. Nga di lang sa sulti, makita di ay sa imong kinabuhi. Ingon si Sos, nakaila ko nila kay sila musunod man kanako. Ngano na ilas Ginoo ang iyang mga alagad tungod kay ang iyang mga alagad dili kay naminaw lang sa iyang tingog, musunod pod sa Ginoo, mutuman pod sa Ginoo. So naglangkob di ay higala sa pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Motong atong gibasa ganing Juan 2:26, ang maalagad nako musunod siya nako. O niya karon pangutana, kay si Kristo nag-alagad man ta niya, nagsugo ba siya nga atong tumanon yung mga sugo? Siya nga nagsugo, nagtuman ba siya sugo siyang amahan? Sa Juan Kapitulo 15, versikulo 10, mga higala. Paminawi, akong basahon na. Nag-ingon din niya ang pulong siguro. 15, versikulo 10. Matod pa ni Ginusos, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Si Kristo nagsulti higala, ingon siya, maingon nga gituman ko
ang mga sugo sa akong amahan. Si Kristo sa iyang pagkatao nagtuman sa higala. Wa siya magsupak. Ang iya sang alagad unsay buhaton. Mutuman sad unsay sulti ni Kristo higala. Dinhi sa Mateo kapitulo 19. Nag-ingon si Ginosos, ako basaw na, Mateo kapitulo 19 versikulo 16 o 17. Og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nag-ingon, magtutudlo unsay maayong buhaton ko aron mapanag-iya nako ang kinabuhing dayon. Buti pa sabot aron maluwas ba? Unsa way tubag ni Kristo? Kaniya mitubag siya nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo. Ana ay usa lamang nga maayo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang sugo. Maunay requirement si Ginoo alang ni adtong taong moalagad niya. Patumanon sa sugo, nagtuo kaniya, nag-alagad kaniya, ang buhaton magtuman. Pero nag-alagad kunuhay kaniya, onya wa ka nagtuman sa sugo, onya musulti bigang wa na ang sugo na naranas ba nag-ingon tang nag-alagad si Ginoo pero ang tinuod dili onya ta mailhan si Ginoo. Nga naman atong gibasa ganiha, ang alagad si Ginoo naglangkob sa pagtuman siyang kabubuton o pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Pangutana, si Kristo pagkaadlaw igpapahulay kay nag-alagad man ta niya, diin man siya inig kaadlaw Sabado. Sa Lucas 4 versikulo 16 ang mabasa nagkanayon higala, dito siya nagtubo sa Nazaret. O nag-ari ka magbasa sa The Living Bible, ang mabasa yung hinga sa diha nga siya miabot dito sa Nazaret nga iyang puloy-anan, miadto siya, sumala siyang nabatasan sa sinaguga sa pagkaadlaw Saturday and stood up to read the scriptures. Mitindog siya, mibarog siya og mibasa sa balang kasulatan. Unsay nabatasan sa atong Ginoo nga atong gialagad? Adlaw Saturday, tuwa siya sa simbahan. Nag-unsa man siya dito. Ni ay footnote sa Kristohanong Katilingban nga Biblia sa Lucas 4:16. Gibutangan nila og footnote, gibutangan nila og explanation. Ayun ni atong mabasa, apan silang dapit naa sila'y mga sinaguga, diin magsimba sila og magtuon sa balaang kasulatan. Nag-unsa dahil ito simbahan? Nabatasan ginusos tuwa simbahan kada adlaw Sabado. Nag-unsa man namanday, wala, nagsimba mga higala. Onya sa bersikulo 31 ang atong mabasa mao ni. Onya sa diha nga mibalik siya ngadto sa Capernaum, ang siyudad sa Galilea. Nagwali siya dito sa sinagoga kada adlaw Saturday. Nabatasan ni Ginusos adlaw Sabado tuwa sinagoga. Pangutana, nag-alagad man tadi, ingon man siya, ang malagad nako, kinahanglan mo sunod siya nako. Pangutana, ning sunod ba ta sa batasan ni Kristo nga kada adlaw Sabado sa sinagoga? Pagwa ta mo sunod higala, dili ta tinuod alagad ni Kristo. Di ta tinuod bulag ta higala. Di ta tinuod nga nag-alagad niya, ka tinuod nag-alagad niya Sabado ang igpapahulay tungod kay mausay igpapahulay sa atong manluluwas. Wa naman tay mga higala sa di pahingpit puso ng atong tulumanon niya ang atong tensyon. Mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan ug makagagahom nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Magapanalangin ka sa tanang nagapaminaw, kabiga